Luya sir, oy. Balik-balik ang sudan. Pilas ni Gigi, no? Saan po ni siya? Utong kayo, sir. Kung saan man gusto ninyo? Nga untag seafood. Pag-inis mo kay pakanong tamog sipol. Oh, iya, ani eh. Wala po, Chiba. Diba? Magsamok ka Ate G. Tinangaunsa naman po mo. Tingnan naman mo dira sa salog. Luya sir, oy. Ay, luya nga sa'yo. Pagaling ka sa buntag, nagluya na. Wala pa kayo nabuhat nga trabaho. Ano nagluya man mo? Ikaw daw sir, bay, balik-balik ang sudan. Siya balik-balik ang sudan, te. Saan di sudan dira? Itlog o galay. Sa minala, kalamihan ang itlog o galay, protein o gulay. Sir, kadugay na itong kaon na ng mga sambot. Ako'y ang nagbitin na nga itong dito. Makoy, ang bitin-binsan na ang punay mong gitutuuhan na natin. Kinas ni Gigi, no? Saan po ni siya? Dili ka tindog sir. Bakit magkakatindog, te? Gutom kayo, sir. Gutom dahil di tayo makatindog. Dili, sir. Nanaunsa naman mo, te. Oy! Kung saan man gusto ninyo? Mas mayo siguro sir mga untag seafoods. Seafoods! Seafoods pinalit. Kaya ano ka ng seafoods, baka pa-skill na? Alam mo pa sa askil sir. Grabe na dyan kay demanding dyan. Kung baka nang tamog seafoods, matrabaho niyo yung trabaho sa balay. Ay, alam po pa sa trabaho sir. Wala na isa ka oras sir. Sige, pag-inis mo kay pakanong tamog seafoods. Sure ka sir. Pagdali natin, kaya para mahuman yung mga trabaho sa balay. Dito na dati. Ano ka? Naka dito. Hindi ka tindog, nakadagan malagi sa TJJ. Wala na, sir. Sipos na good na, sir. Seafoods na good na, kulbaka ba nila? So mo mga boss no, nilakaw dayon min nila Ate Eva para maka-order og seafoods. Kunya kay nagpitok-pitok man ka, ikaw among kuhaon. Grabe ka tambok ilang mga alimango diri pati nindag ko nga pasayan. Ang pangalan ani niya kay Lukon. Kani nga ni kada okay sa inyo ha? Okay kayo sir. Okay. Okay man sa ilaha mo kuha ta bisag pila basta kaya lang hutdon. Aw, puslan man nga nanganihita diri dili na lang nato ni alang-alangon. Pero wala pa na nahuman, dungaga na to naglapu-lapo para sabon. First time pa manguna ako makatilawan ng isda mo nang gikwaan akong isa. Anyway, mauna ni tanan namong gi-order. Hulato na lang nato kung gano'n saan ni maluto o i-serve sa waiter. Sa mong paghulat, wala radam ha. After 35 minutes, naluto na. Pero plato lang sa ang una gi-serve ha. Para thrilling food ba? Anyway, sa dili pa madugay, gisunod ayon ang Lukon. Wow naman! Puti kamay, purma pa lang, murag daghan akong mahurot nga kanon. Isunod ayon na to ning sabaw sa lapu-lapo nga, init pa kayo. Wow! Yummy! Ug sa kadugayan namong hinulat, niabot na jud among gihulat. Ay taysa, murag napadaghan ra kog order og crabs ay. Pero sige lang, bahala na, tagsara bitaw ni, di bitaw ni porminti. Perte jud ni sa tiiba, gusto perminti maguna-una, magampo paganita. Okay, human na magampo, boylo na mo dara Grabe nga kaon, daghan kay galimango. Di man pud siguro manginit ang tangkugo pag human na nino. Blood pressure check. Unya, dili na mo magliluya mo trabaho te, kinakakaon naman mag seafoods. Dili na, sir. Ikaw tiba. Tanggal ang luya. Okay. Okay sir. Ikaw Uji, okay. Okay. Okay naman, hindi sulbad ang problema.